Si Jesus miingon sa Ebanghelyo, apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Mga igsuon, kanang pagtudlo or teaching, dili lang nang muistorya ta, muinstrukta sa pulong. Kundili, kung unsay makita sa mga tao nato, ilabi na atong batasan, atong binuhatan, without words, nagtudlo sabta nila ana kung kinsa ta. Subo lang pamalandungon nga daghan nato, kusog kaayo ani, mo justify, tabunan ang sayop, himuong sakto. Examples, kanang cheating, i-justify sa estudyante, total, gahimo naman ming tanan, ana, okay ra na. Kanang sigarilyo, ang kaistorya, mga bata rabag batanon, nakadungog, abinilag sakto, muingon, pawala ni sluod, pawala ni sa stress. Ikatulo, kanang magdulag mobile games, nga na-addict na kaayo, muingon, may na lang ni, kaysa naglaag-laag ko gabi dayon nag-drugs. Ikaupat, nakapangabit ko, nakapangita ko lain, kay mingaw manggudiri sa Saudi. Kusog ta mo justify mga igsuon nga unta kini atong buhaton. Kung kita mutudlo ta sa unsay maayo, sa pulong, sa atong binuhatan, ipakita nato ang unsay sakto. Pero kung ang atong binuhatan dili pa maayo, kay naa pa ta sa proseso sa pagpaningkamot nga mahimong maayo, unta itudlo nato sa uban nga dili gyud siya maayo, dili nato ipaawat, dili nato i-justify. Kay nganuman, basin magtuo ang uban, ilabi na ang mga inosenteng bata ug batan-on nga sakto to ug ila tong awaton.